Wala na guys, i-deliver na. Dala lang, dala. Ika, kamera na ba yung nagugot-hugot na na? Dulu ka nagka. Oh, salamat. Salamat. Majung adlaw, majung buntag, majung hapon na tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provincia. Hapit-hapit po gudari guys kay kanang tingali ka kay mana na ingana nakadaghan ang mga dahon ba ingana. Sa guys, kanang majung salamat kay kadto sa nag-share og blessing. So padunggo karon sa imlolyer kay hangkwa nag-blessing kay jang gi-share. Kanang dugay ra jud na sa niingon na lagi nga kanang mo share lagi kuno siya para sa muhang kusina. Nalipay ko guys kay naa na jud si Jana na si Jana. So nag-share sa karon og blessing so ang kuhaon sa Himlulir. Salamat jud kadyo Ma'am Bibi Bisminda. Salamat kadyo sa imong grasya nga imong gi-share, imong gipambit namo ang Ginoo ra jud mo. Bawa sa imuhang kamaadyo sa tanan ninyong kamaadyo namo guys. Tanan nga mga viewers binan ni Ma'am Bitani. Salamat kadyo. So salamat kadyo pud ni Ma'am Bisminda kay mapunay ning hatag namog 1 sack of rice. Sa una guys ni hatag na sana para palit og bugas. Mahal man sa kadyo ron ang bugas. Salamat kadyo. Karon guys dili bugas ang ijahang ihatag namo. So ijahang ipaadjog ang mga kusina ija kunong papalitan og plywood na lamang kumplituhon jud na tanan guys kana na lamang so makita na ninyo kay ang kuan sa ato sa kog imlolyer ron kay ang kuan nag grasya nga ijang gi-share. Imlolyer nara jud dari sa muhang gawas. So diha ko magkuha guys na nara na sa mga atbang ng sa gawas sa muhang piniyana ng imlolyer. Daghang salamat kadyo, pabalik-balik jud ko nimo pasalamat. Ma'am Bibi Bisminda, salamat. Jadi ana Ma'am Bibi, salamat kadyo nakuha na nahon kaning sobra dani guys. Kang Nicole ni para sa jang mga requirements, mga kinahanglan ni jang para sa ijang application. Daghang salamat sa grasya nga imong gi-share namo Ma'am Bib. Daghang salamat kadyo Ma'am Bibs kanang di ko dress bag si Nicole day nang labas sa mga singina ni Crystal nga hinukasan dito sa Dumaguete. Kay diyan naman gidagi jang labunon kay rong dira nila man labhan. Di sa makapanglaba sa boarding house. Si Nicole lagi naglaba guys kay hangkamot lagi wa di pa kadyo maka kusot. Manang si Nicole lamay naglabas mga sanina ni Crystal. Kaya mo sang gipapahuway si Crystal guys kay sabak na po na si jag Lunes Santo Bernis luwi pud kadyo in taon kay niwang nga na mana si Nicole lamay nang laba. Guys mga today meron og lungsod kay mamalit lagi mig mga kinahanglan nila mamalit pud ko og mga materialis kay malagi na gi-share ni Ma'am Bibi laging ipaadyo ri among kusina. Guys napalit na jud ni Crystal lagi sa mga importante nga gamit ug kang Nicole bado na pud mi uli. Guys na namidari salamat kadyo sa ning share og blessing kay napalit ag mga kinahanglan ni Crystal ug kang Nicole pud. Diyang gipalit ni Ate Bibi. So Tita Bibi nila yung tawag Bisminda. Salamat kadyo kanang nipalit yun siya nga anak kay required sa eskwelahan. Ang isang gamit kay tutbag raman bawal man. So ang required jud kana jud kuno murag porma sila og maestra. Salamat kani Ma'am Bisminda, salamat. Thank you ma'am. Nipalit pud mi og kang Nicole nga para sa jahang puan. Kanang magpicture man siya nagkalunis para sa jang requirements kinahanglan man jud og kanang white nga binik. So ang mga pulis jud kinahanglan sila og mga white ra jud ang mga t-shirt. So usas alami among gipalit kay para sa iyang pagpicture. Puhon og kanang mag-training na jud siya. Kuha na laman kanang mamalit mig mga 5 ka buok nga na nag-training kay nag-training jud nila guys puro puti jud na ilahang t-shirt yo. Apply pa man hinon sa guys magpasa pa sa mga requirements. So daghan pa jud sa mga kuwang sa requirements guys kuan kanang gihinay-hinay lagi namo na may ning hatag og blessing na nag-share og blessing para
para sa jahang mga requirements. Diyan palit po ko guys og kanang kani kay kapila gis papaidi. Importante ra jud ja. Kani kang crystal ni sa iyang boarding house na dadun. Diyan na malit kog kanang ready to eat na. Kani oh. Kay ug usay si crystal nga nang malajuan na siya mo palit og kanang atog kantin. Diyan palit po kog ngani guys kay agamong dugi ganahan man siya og kanang corn beef. Si Ili og si Dante. Diyan si Dante hinuon ay si Ili napalitan na namon og dugpod. Napalit ko. Ja kani si ja. Hala, asa na maistra hoy. Ja namalit ra ko kanang para in case daw kanang di sa maka kuan og sadyo. Nana say mga ready to eat. Ja mao ra guys among gipalit. Salamat kadto ni Juan ja. Nagpa-deliver day mi og kuan. 2x2. Nag-order na ko para dani sa amuhang kuan. Salamat kadto Ma'am Bisminda kay diyan ni ipausab ni amuhang kusina dari kanang patabilan na ni dari para di nami mag kuan maghasol bitaw magdungag mi kay magdungag mi dari guys mukuan man siya kanang muhangin ja haraman isang kitabil-tabilan di kitabilan na siya para di siya mabasa mabasa mag init ko ja haghang DIY nga kusina dadto hana na siyang isud kanang mga gamit na mo dadto ja man nag-order na ko Ma'am Bisminda ja kay duming Sabado man ron. Nag-order na ko og 2x2 para dani murag napo to ka 2x2 giingon sa magpanday. Kaya haning palisdan og 2x2 kay simba kog kanang kusog bitaw kasog hangin. Maglupad man ni si Ja kay ara man isang ibang banganan og mga alambre. Na gibanangan na sa nagalambre. Mga alambre na hang gipang bangan ni papaidi. Gibangan ra na. Dari pud kanang ibutangan naglansang gamay ja alambre ra pud na. So amo ni sang alisdan og guan. Salamat kadto Ma'am Bisminda sa imong gi-share nga blessing kay maalisdan na jud ni. Ja ara lagi nang gitabil-tabilan lagi para di naman mi maawanan. Ja nagkuan pug ko ma'am og sin mga tulo ka woksin ang gipalit. Ja salamat kadto Ma'am Bisminda sa imong gi-share nga blessing. Puhon maka trabaho na ni wala jud tay kuan makatabang na ni nato guys. Mubawi ra pug ko sa mga tao nga manginanglan og tabang mo tabang pug puhon maka bawi na mig tabang og balik sa uban nga nahanglan. Salamat jud kadto Ma'am Bisminda ja malagi na ampo lang ta sa kahitasan ni salig nato sa tanan ug sa may ihatag ni ja para ni Nicole. Kay nakakuha na pud si Nicole guys. Nag-prepare na pud siya kay nalagi sa mga second option nga na second yang kunuhay di man ta kay bawog dawat siya sa pag-apply. So nas jay ikaduhang kuan balak. So iyang balak mo adto sa abroad. So nakapakuha na pud ko niya guys og kuan kanang passport. So release po siyang passport karong September 21. Kuan po to namo sa kuan po to niya sa Dumaguete. Jay nagkalunis ato sa Dumaguete para magpakuan sa mga clearance. Kay gamay na po diyang kuwang sa kuan. Gamay na og kuwang sa idahang mga requirements. Murag katinga na among nahimo. Ja wag deadline lagi guys sa kuan. September 11 ang deadline sa pasahan sa requirements sa Cebu. Ganing palit di buko ni guys kay nakoy buhaton dani para maghimo mi og pang kuan ni Crystal pepper spray. So haron sang buhaton guys kanang ibutang dito sa nakasa naman nagkatong butangan anak. Tel. Murag wa madadiri ang imong kuan. So ni palit ra pud ni ngani guys na kanang kay mag simbol na laman mi og kuan guys kanang sunrock og kuan na palit na laman mi ngani na ani na mo isuda ni para pwede siya pang spray. So katong salamat tay kado sa nag-comment nga mag-ready pud si Crystal lagi para pang defense pang self defense. Tuwa na siya guys na siya gipalit pud siya kuan. Gipalit di pud siya og kanang shampoo mga kinahanglan sa diyang pagligo kada adlaw. Nakandiyan kadyo salamat Ma'am Bibi. So si Ma'am Bibi man na siya guys. Ma'am Bisminda salamat kadyo.
Diya mag-prepare na miron guys sa among himuon dani nga agsundrox. Na agsundrox diya. O ilahi na kay agsundrox sa bawal sa pagkaon. Kay magkuan ta mag-prepare ta. Ni palit pug importante man pud ni guys kanang suka, tuyo kay magkuan na po guys kanang naay magpaluto na karong Domingo puhon. Magpaluto og Bicol Express food. Maginahinay na pug pang kuan guys kanang manginabuhi lagi. Kay okay naman naghangkamot. Diya daghang salamat kadto Ma'am Bisminda atong waton tong 2x2 ug kanang scene nga among gi-order. Ano na guys, i-deliver na. Dala lang, dala. Diara dong. Dari ra banda ibutang dong oh. Diya guys, wadyo ko magdahom guys nga naji mga tao nga maluluyon og kasing-kasing sama ni Ma'am Bisminda, ni Ma'am Bitani, ni Ma'am Ingrid, Ansan Blanton, daghang salamat sa mga tao nga ning share namo. Atong wala na ma-mention, daghang salamat. Yung tanan diya. Salamat pud kadto sa mga nagsubaybay danihang video. Daghang tabang para namo kaming mga kabus, aning kamot. So, ang ginura dyan mo ba sa inyong kamadyo, sa inyong tanan. So, daghang sa inyong salamat. Daghang salamat po ka dyan ni Sis In. O sa tanan-tanan ng mga ni-share og blessing para sa among pamilya. Para di na po para sa among pamilya. Sa ang pamilya po sa Purato family. Daghang salamat.